Tungod sa kainit sa panahon, Marso giila isip Fire Prevention Month sa nasod. Mao ba? Tungod kini sa sugod sa ting-init sa Pilipinas, ang panahon nga init ug uga ang palibot ug mas taas ang posibilidad nga adunay masunog. Sumala ni Senior Fire Officer 3 Wendell Villanueva, tigpamakba sa Cebu City Fire Station, giila ang Marso isip Fire Prevention Month pinaagi sa Presidential Proclamation No. 115A nga gipagawas ni kanhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. Giila ni ini nga kritikal nga panahon ang Marso tungod sa seasonal nga kondisyon sa atong nasod. Kung init ang panahon, uga ang mga kahoy, sagbot ug basura, ug usab ang mga materyales sulod sa balay ug masayon kini masunog bisan gamay lang ang sipil. Pananglitan, ang pataka ug labay sa upos sa sigarilyo o pataka ug sindi sa kalayo, posible nga masila og dayon tungod kay uga ang palibot. Matud pa ni Villanueva, sa record sa Bureau of Fire Protection kung BFP, ang Marso, Abril ug Mayo maayo mga bulan nga naay labing taas nga kaso sa sunog matag tuig. Busa dili gyud malikayan nga adunay mga insidente, ilabi na nga sugod na sa summer season. Ang Marso gihimong Fire Prevention Month tungod kay mao kini ang sugod sa labing init nga mga bulan sa Pilipinas ug base sa datos mao sad kini ang panahon nga pinakadaghan ang sunog. Busa karong Marso, dili lang ta magbantay, magtinabangay ta aron sa pagdikay sa sunog. Mao ba? Karel Evangelista, USJR Com Intern.